Dakyan sa Tangub, lalawigan sa MISAMIS OCCIDENTAL, maing adlaw sa tanan. Welcome nining ato ang kalihukan o activity karon sa press conference diin tibok puwersa sa ato mga city officials ang makigtagbo na turon sa kaminungdanon kaayong pahibalong ipaabot kanila og ato nga masayan unsa kaandam ang syudad sa Tangub niining gikahadukan karon nga novel coronavirus. So anya karon sa ato ang atubangan of course nanguna ang ato ang City Mayor, Tangub City Mayor Jennifer Tan, with her of course ang ato mga city officials. Ako lang tagsaon, diin nagpakita usab sila og ilahang full support and of course sa mga lakang paghimuon sa ato ang syudad anining atong mga paghisgutan karon. Lakip no kinini ang dili lamang novel coronavirus apan lakip usab kining African swine fever og of course ang ato ang mga activities later on atong masayran labi ng Pebrero ato kining giilang ato ang birthday sa syudad sa Tangub. So uban no ang kinatibuk ang sakop sa sangguniang panglungsod sa Tangub ikan didto si City Councilor Feloteo Alngojoro, ana si City Councilor Welma Canama, City Councilor Beatriz Florida, City Councilor Eva Ordiniza, City Councilor Emidio Florida, di usab si City Councilor Dr. Jose Pantoja, si City Councilor Raul Patulada, and City Councilor Jerry Angot. So taliwalaan si Mayor Jenny sa ato usab nga mga department heads nga ang mga ahensya nga mo'y muhatag og katubagan sa pipila ka pangutana sa ato ang mga kaubanang media karon. So of course si atong City Health Officer Dr. Janice Biete and si City Agriculturist Jose Binondo. So, uban po nato, Mayor, of course, ang ato ang puwersa sa DALIT TV o DXCT Radio Pilipinas, 106.5 FM. And, of course, ato ang kauban sa media, gikan sa DXDDA AM sa Dakbayan sa OCCIDENTAL. So, before ato ang sugdan, ato ang press conference, ato ang paminawon ang opening statement ni Tangub City Mayor Jenny Tan. So maayong adlaw sa tanan no. Labi pa sa mga naminaw sa radio karon ug then of course atong TV. This is also the best time to give the information sa atong mga katawhan. Of course you will be asking later on that the needed questions that needs to be clarified. Siguro diretso na lang tos pangutana. Then pagkahuman I'll just answer the questions and then based on what we have gathered dito sa atong meeting with the President. Kay kami nagpatawag kita karon ng press on because we are required not just by the Department of Health to really propagate the information about Ncov ang tawag no, but World Health Organization has already changed the name into COVID-19. So COVID is corona, V for virus, and D for disease. The 19 because it was discovered in 2019, so COVID-19. But anyway, Ncov and COVID, pareha-reha po na nga sakit, no? It's the same thing. So you can go ahead. Okay, so una nga pangutana from Manuel Ronquillo from DXD. Okay, Mayor, good day and sa tanan nato mga officials sa Tangub. Usay gibuhat no sa Tangub mga aron sa ingon nga king gikadlukan nga sakit nga Ncov nga dili maaabot gyud diri sa Tangub City mga prevention nga gibo. Okay, the first thing that we did was really to deliver the information. Mobto na mingunta nga if you know, you are now, if you are informed, you are prepared. Because if you are not informed, usa pa man imong i-prepare nga mo kay kalibutan. So man atong gihimo karon, in fact, before nahitabo ning pagpatawag sa Malacanang o pagpatawag sa DOH dito sa amo mga mayor o governors sa Manila, I could very well remember dito sa mayor's time, naka-inform ko ahead. Wala pa'y patawag ang national government adto, nag-inform na ta ahead sa mga katawhan about that kanang hygiene, kalimpyo sa lawas o sa atong surroundings. Dito pa mi nagsugod, in fact, katong gingon sa DOH nga i-lessen ang contact, body contact, no? Hanto dahimong siaw-siaw tong mga politiko nga kusog ra ba kayo manglamano,
Basi kita'y unang igdalaan ning mga kagaw, simpako palayo. Mo na maningkamot gyud nga pahibaw-on gyud mga tao what to do, what to prepare. So usa sa mga lakang atong gihimo, first, we did an information drive. Secondly, sa kadaghanan to, apil ang atong mga empleyado. Ikaduha, pagpahibalo sa atong mga taga-barangay, ang atong up to sa purok, atong gipahibalo. In fact, natay another round, third round of information drive. Silang Dr. Biete, munaog na dito sa barangay pod, paghatag na impormasyon na karon katong mga katauhan nga wala kadungog sa mayor, sila po mo inform as may representative, mo inform po dito sa mga katauhan. Aron, sa tinuod lang, there's no need to panic. I would like to say, based on the report of Secretary Duque, the Philippines has actually contained it. Magpasalamat ta nga maayo kaayo ang early reaction sa atong mga government service worker. In fact, pwede ma-appeal lang ako diri ang katong naingon ni Secretary. It is part of his report. Mo bitaw makaingon ta nga na-contain yun. Kay dito pa lang, gikan sa gawas, pagpasulod pa lang. Sa immigration pa lang, gisala na. So mana, kanang mga bot diri sa atong lugar, nasala na sila. So there's nothing to fear about. Kay, mo bitaw, moingon sila nga, dili, tamo ato aning lugar kay kanang Chinese na gikan sa China, ning biyahe gikan China. The mere fact na nakalusot na dito sa ato sa Manila, ni clear na. Pero ang kagwapo lang kay mag-reporting lang punta sa atong local nga health office nga kaning tawahan na gikan ni sa China or gikan man ni sa Taiwan, gikan ni sa Hong Kong. Kay apat ra man ka lugar ang gi-identify gyud nga anaa ang corona virus or COVID. China, Hong Kong, Macau, and recently, bago lang, karon gi-appeal na ang Taiwan. Okay. So, akong i-share din atong stats nga gihatag ni Secretary Duque. These are the updates on the quarantine of the repatriates. Di ba remember natin balik? So, there are actually 49 total persons under quarantine. Kani sa 49, 32 ni ini gikan sa China. 14 are female, 18 are males. Apil ni ini 5 ka bata, 2 ka DFA staff or advance party. 8 ka buok nga repatriation team, members from the Philippines. 5 from DOH, 2 from DFA. And then giapil pa gani quarantine ang 6 ka plane crew as well as 2 ka ground crew. So just imagine how kanabang nasiko ba gyud nila. Ang kagwapo is that kaning 49, di man gini ma-release, so gudi gini ka kompleto sa 14 days na quarantine. So that's how careful our government is. So as of now, Tangub City is free from COVID. And although I cannot say for the province, but masuti po tingay ko kay kagabi nagdulog mo pud mi. So, nangutana po ko igov nga, usaman ng probinsya. According to him, we're very happy the province is actually free from COVID. Now, we cannot also say outside of our province, but let us do our share of really bringing down the information to the people. Actually, according to Secretary Duque, di gyud ni spread out, basta limpyo lang gyud ta. Limpyo lang gyud. In fact, just to give an information, kato bitong ingong asa gikan ng sakit sa Ncov. Pero balik ko sa nato, asa ba nagikan po ng SARS? Kaya kanis sila ng SARS, MERS-CoV, o ka ng Ncov or COVID, puro gikan sa animals. And these are wild animals or stray animals. So, sugod sa SARS. Ang SARS, nagsugod gikan sa civet. Padulong sa tao. Unya, ang kaning MERS-CoV gikan sa camel, padulong sa tao. Asa man po gikan kuno ni sa COVID? According to them,
it can be kay tulo man ni kabuok ilang gitan-aw ron nga mga animals. Meron isa hindi ko pa panggilin, hindi ko alam ang pangalan nito na animal. And then bats, ito mga kwakit. But you have to see the epicenter in Wuhan, katong area nga na-identify sa World Health Organization. The area itself was really hugaw gyud ang ilang wet market. And that's where all the katubitaw mga wild animals nga gipangkatay, gipampatay. In fact, the floors were not even clean. That's why I really urge ang ato ganing merkado nga dapat at the end of the day, limpyuhan gyud na tanan ang flooring, pati ang drainage. Kay ang kagaw magsugod man gina dinha. Mag-breed man guna dinha god kay ang mga dugo sa laing animals dina mayagikan. Oh, mag-usa na sa tanan. Muna nahitabo dito po sa Wuhan. So basically, according to our government, if we are just clean in our surroundings, unya kanang gikan tag CR manghugas gyud ta. Unya problema po ug wala po'y kahugasan pang-alcohol gyud. That's why ingon na gyud sila, you either you wash your hands, then you use alcohol, and then pangutanan lang taw niya kan doktora og how long ang virus mo stay. Kay in fact, we also encourage all institutions, DepEd, the college, and even sa City Hall, ang kanabitaw mga handrail, early, dapat sanitize na. Kanang magnitan kamot sa tao ba? So ang handrail, even ang kanang doorknob. So we request all the utilities to really clean early. Sa Manila, good early man ilang kanang sanitation nila. So we also encourage all the public institutions to do the same. Pero amo pong encourage ang private sector to do their share, especially sa mga kananan. Sa kananan, mo require na gyud ko akong ipa-check ang sa health, doktora, to do a check-up on all our restaurants. And then, ang kung mahimo, ang sa pagkaon, we require na gyud serving spoon. Sa una, di mo ta mumayin, guna na akong serving spoon, no? Di gaya ta magsulti sa ato, sa kuha nga, ma'am, butangig serving spoon. Wala gaya ta, di ta care, ana. Kay, tinuod ba, Dok, no? Marag mo po ingon nila sa Manila, gud nga, ang saliva, no? Ang laway na to, is, naglalaman na po. So, kung mahimo, gi-encourage po magdala tag mess kit. Unsa man ang mess kit, marag mobalik ta sa atong pagkabataan ni. Kutsara, tinidor. Kung wala gyud ka kutsara, tinidor, just make sure the spoon that you're using has been really washed well. Si doktora na lang po yung puno, o kung siya puno ako isulti, no? So that's it, no? We have to bring our own mess kit if kinahanglan yun, kung kaon kas gawas. Nya kung nakay ubog sipon, hilanat, mo encourage na lang po mi nga, just stay home. Ayaw na lang dadaan ng imong ubog sipon, hilanat ito sa imong workplace or sa eskwelahan. That's why I will be talking also with DepEd. If ang bata na nahilanat or nagkuna siya ka ng ubusipon, amo lang yun sa okay na ng 2 days siguro, no? Nila sa paskwelahon, ayun lang po ng 14 days, kaya mo dako nagmabiyaan sa klase. Amo lang, just precautionary measure lang, mga ginikanan, ang pingi inyong mga bata, paimnon o fluids, and then vitamin C, kung dili ta ka afford ng vitamin C, calamansi juice. And then anything that is citrus, no, nga prutas. Okay. Okay. Sa Tangub City, ma'am, how about aning mga mask bitaw, mga face mask? Ang uban nagrut-hurot na, mga uban ng mga syudad, no, ang mga face mask. So how about this sa Tangub? Nalipay ko ningon Manuel anak kay ang face mask ba? Sulay ko at tukog Manila. Palit kog face mask. Sold out. You go to Mercury, to all the pharmacy, sold out.
Diri sa Tangub, ako ba isulti, whether or not it's sold out or not. I tell you, please, mo yung ni Secretary Duque, kung wala kay sakit, ayaw gamit og face mask. Ihatag yung tao na i-prioritize na katong naay sakit, muna nitabo ron, ang mga naay sakit, wala na hinuhi face mask. When in fact, we must be protected from them. Kanya katupuin taon mga nag-agi o chemo. Kaya mga pasyente nga, cancer patients, required ba na sila mag-face mask, no? Luibi sila hindi kapalit. Nang uban po ga-hoarding. Nganong ga-hoarding man in taon mo nga, ang kana is intended na sa mga naay sakit. So nalipay po ko, I hope ha, diri sa Tangub. Sold out talaga ni, balaan ako, sold out na. Kung ano maintaw na namalit mo, we are free from COVID. Please stop your hoarding of the face mask. Secretary Duque is also pleading and also President Duterte is also pleading nga kung mahimo ba, ihatag, prioritize in town ni sa mga medical workers and then sa mga patients o katong nag-exhibit og mga cold, flu, katura sila atong tagaag priority. So, I guess that's it, no? Unless naidugang si Doktora. Nakaidugang? Unya na, usahon daw kung niya tanan. Okay, gawasan ng face mask, alcohol, o uban pa, no? Kumusta man diyan na nabamoy monitoring or nabamoy task force nga mag-monitor na ni Ma'am? I thank you very much, Manuel. Yes, we have already organized our births. So, naatay gi-organize a task force to do the monitoring. In fact, Jerry, do you have a sample of our kato sa monitoring? Ato lang pakita ang kuan. Tanawa yung Jerry, oh. Mo gini, politiko lahi, gini politiko muna. Sa karon pa lang, nausab na gyud. Ako ginas Manuel, ganyan kami nilang better. Ako, i-share lang na ko niya. Ipakita ko niya itong monitoring nga paper na mo. Ako lang hangyo sa tanang politiko. O sa mga katauhan, nabali naman ko doon, ang mga tao na may mga politiko ng alkohol na ka. Sa una, issue ka inang mga alkohol. Di ba? Politiko ka, ayaw gyud pang alkohol. Bahala paggikan ka sa CR, ayaw gyud pang alkohol. Pero nabali na ron, kinasuko na mas presidente nga di, pwede nga dili ka mga alkohol kay it's our responsibility as government officials to take care of our health and not to transmit any virus to our constituents. Tumauna karon, usag na. Then sa monitoring, balik ta, sa monitoring na atay gihimo nga monitoring paper. Morning gunitan sa atong birds. Aron mag-monitor sila sa atong mga katawhan. Unsa man ang ani adini, mohatag ko ani unya sa media para pagpakita lang o unsay dagway. Na sa usa ka column, name, sa ngalan sa iyang gi-monitor, for example, si Juan, unsay address, age, female, male, ang date sa iyang arrival, kung gikan siya sa usang lugar siya, gikan po, apilon po na, o kung kanus siya ni abot. Kung yan nakabutang po sa ka column, have you undergone mandatory confinement upon arrival in the Philippines? Yes or no? Then naapod putang nga column, persons in contact with for the past 14 days. Nga nung 14 days mang yun, kay mo na incubation period sa virus. Remember katong San Lazaro patient na Chinese, male and female, uyab na, ang babay na positive siya. But ang lalaki, for the first 2 tests, was negative. But he was the one who died. He was the one who died, not the one who was tested positive at first. Asymptomatic ang lalaki. Natingala po miron, nga lalaki ang kadaghanan mamatay. Magbantay kanin mo. Mga gini kay skin to skin contact. Una, ingo pa lagi si Gov o ang mga taga-taas. Hagkanay na gani mo, face mask na lang. Bitaw. So, probably it's not because of the gender. According to them, because the men are the ones who travel a lot. So they're the ones, baka mababang immune system.
No? I think because lower ang immune system, kasi travel. Niya kaning mga lalaki, feeling macho, manggod. Okay raw, ako'y sakit. So please, mga lalaki, take care of your health. Mga babae, take care also of your health. Drink vitamin C, whatever vitamin C you can. So, sleep pala dapat. Ang sleep daw, right time. According to DOH, naglo-lower down pala ang ating immune system pag kulang sa tulog. If we are deprived of sleep, walay maayong laki niya na munaog yun ang immune system. So please, kung ang meeting ni abot na beyond the time, biyailan pod. Lakaw lang. Just to tell you honestly, si Philip, si Gov, paghago na, apoy na siya, tindog na, lakaw na siya, kay if he needs to sleep, he sleeps. So I think, ingana na po tingali ko, ako may tig-violates akong kaulingong balaod. So tingali ko, kapoy na po ko, tindog na lang pod. Kamo pod. So don't take time to relax. Morning nakagwapo sa COVID. Ingon sila na positive note ang COVID. Because with COVID, people now take stock of the importance of our health. Nga, nagidi panahon mag-relax gid ita. Secondly, tanang pangalalaki ron tumanas balay. Uban-uban na silang asawa. Ang sa ilang tinuod nga asawa. Okay. So that's it. Moni ang atong monitoring report, naputay declaration policy or declaration form. Mo require na ko, even DepEd, all the colleges, if you have meetings, we actually request you to have also a declaration form. For example, naamoy mga meetings na gikandak for the entire city. Muhatag mi og format ni ana. Dapat i-fill up na sa tanang mo appeal sa meeting. So, ipakita ko na namo ninyo unsa tong itsura sa form. Okay. Kami bitaw po sa Manila, nag-attend this meeting sa presidente, wala pong immigration. Na po may declaration form, oy. So, kamo po, ma-attend mong meeting sa mayor, na po tayo declaration form yun. Okay? Okay, thank you, Manuel. Okay, si George. About ang Japanese sa ASF, ma'am, I mean, ang sa Ncov, recently, pagawas ang, well, natin, taga-DepEd ari. So, kapagawas sila og memorandum, kabahin sa mga off-campus activities, and then, nagaduol na sab ang ato ang charter anniversary, and then, doon naman tayo activity, one of the highlights, kay ang ato ang stadium light show. So, dili ba ang maapektuhan ang ato ang activities niya na nga off-campus man siguro siya, na-covered man siguro siya sa off-campus activities? Okay. It's a good thing you asked that one, no? Karon, actually, COVID-free ta. Okay, Tangub is COVID-free. The province is COVID-free. It is upon the assessment of our the representatives sa DOH ang atong City Health. Local man gud ang muhatag sa certification to go ahead with the program. So kamutanan, from DepEd, all organizations, if you're going to have a convergence or meetings, seek for an endorsement from the City Health Office that you can conduct that meeting. If you cannot secure that one, nag-violate mo sa atong policy. Now, because we're still COVID-free, wala, di ta mahalok. However, ako, nag-una na lang yun ko. I-announce ko na lang po that there will, karon sa, kaning sa atong stadium light show, i-cancel na lang yun na namo. So in fact, that's the reason why we're going to have a meeting, urgent meeting with the educational institutions. It's not because naadiriha sa Tangub. We're just preventing the spread kung naaman. Kay kanibitang meetings, gi-allow man ng mga tapok. Okay naman ang tapok sa certified sa atong sa DOH o sa local representatives sa DOH as long as contained o controlled ang crowd. Example, katong tapok namo sa Manila with all the governors and mayors, pila mi kabuk adto entire SMX. Kato dapat, kung ato di man to pwede ba kay naglain-lain ba itong lugar? But we were asked to come up with our declaration form.
Sa declaration form dito isutim na dito nga nasakit ba ka sa mga mingaging adlaw, pila naka-adlaw, unya gikan ba ka sa unsa nga nasod for the past 14 days. Muingon kag China, di ka pwede patinon sa meeting. Tawagan man ka, you cannot attend the meeting. Quarantine ka. So mo po na sa ato dire. Basta controlled ug ma-contain lang nimo imong kato crowd, why problema. However, ang Stadium Light Show, wala problema sa estudyante. Kay naara man ni sa ato. Ang kulbaan ako kanang mananaw sa atong show, kay posible man na, dili lang gikan sa Tangub, posible na gikan na sa laing pagyong probinsya. Kay naila na raba ang Tangub sa Stadium Light Show niya, mangani na dire. So di ako ka-control. Muna gingon, if it is beyond the control, then it is the call of the mayor to say, pwedeng dili. Madayon. Okay? Niya, regulatory yun na. Okay. Karon, maingon mo sa Christmas symbols. Karon 2020. Abay the time, nanay tambal, eh. Kaya actually, naana ang tambal. They're now racing after the time. Actually, naana ang tambal. World Health Organization already had the formula. Pero gipangkuha pa nila for R&D kung how fast ang response. And they will release the medicine on 2021. If kaya pa gani daw, baka late of 2020 or early of 2021. So kadang sa Christmas symbols po, unahan na lang tamudaan. It is also our call. Mo bitaw nga naagitay register, kanang bitaw na mo'y ticket. Regulatory mo gud na, kay kung libre pa na, dasmag man tanan. Di mo ma-regulate. So kani siya, moagi gihapon sa proseso, agi kag one gate, and posible ana, we might buy a thermal scanner. So pag makita, nag-exhibit siya init, di ginapasudlon. So, okay, I hope you got the point already. So, may na lang kinasulti na, i-announce lang karon, dili madayon, but next year, mabalik na to ang atong Stadium Light Show. Jen, good morning. Gusto na kong ipaklaro lang kay, actually, ang ako nadunggan, nga kung naka na nga sakit, ubhon, hilantan, sipon, uban pa. Kung sa balay, sip na mas gawas, anak ma'am, kay, labi na sa itong mga parents, atong mga business sa bulyo nga, bisag tayo mismo, kita, nga na din na siya, para makatugan na yun sa... Ako sang ikuan na kanang doktora, patubago na ko siya na sa mga precautionary measures, especially for parents. Doc. Morning, Tanan. About sa symptoms, sir, normal nga, literal nga virus nga infection na adjud ang ubo, sipon, o hilanat. Kay, og sa Bisaya, pasubaw mo na. So, kana virus mahinungdan anang subaw. Pero kaning sa corona, sa novel corona or the COVID disease, kung appeal na sa mo ang decision tool kung naa siya history of travel sa China. So mao na siya kay og wala po'y travel or wala siya contact sa person nga gikan sa China or katong pang travel ban. So layo amo ang suspicion nga Ncov na siya. Okay. Appeal man gud sa criteria ang history of travel sa China. Kay dito man nag-originate ang disease. Okay, ma'am. Dugang, no? Mention po ni Secretary na kaning sakita imported. In other words, it didn't came from our place. So kaning ordinaryo na tong ubo, sipon, hilanat. Nya managan din mga tao kay Ncov na. Dili man ni siya labi pag kung kanang tawhana naaragyo sa barangay na for the rest of his life. Wag siya exposure sa China, Macau, Hong Kong ug Taiwan. In town, ayaw po ito, paggandagan, likay na mo. Kay abi yung Ncov, dili in town. Basig niya, wala pa siya history sa iyang travel nga atong upat ka lugar. Mas may na-mention to kay aron na-discriminate bitaw itong uban na ubo, sipon, hilanat. Di naman manapad ang mga tao. Unsa po mo, oy. In relation, Mayor and the Doctor, naabat diri sa Tangub, sa atong monitoring ginahimo, abatay mga kaning persons nga gi-identify or gi-monitor nga gikan nag-travel og China?
naami gumikan atong i-create na mo nga Barangay Health Emergency Response Team katong gingon ni Ma'am Jenny nga BERTS naami monitoring. BHW amo ang tahasan sila kay per barangay man sila ang magkuha sa mga names sa list sa atong mga taga-Tangub nga gikan sa China or katong sa uban nga lugar. So naa pero dili pa tanan kay mo pa may pagsugod na mo good. So naa na may mga initial. Dayon sa amo ang mga nakita ang katong initial nga list dili siya masulod atong 14 days nga incubation kay kato sila gikan lang China pero last year pa sila naabot mga October ana wala na sila na appeal atong incubate kay December 31 man jud nag-start ang Ncov sila nangambot mga October ana so murag wala na mo sila gi-appeal sa mo ang suspension nga kanang sila mo ni appeal ni quarantine ni kana wala na sa karon mao na ang mga findings pa pero kamulo paghapon ang BHW o kanang listing sa katong mga gikan jud sa mga travel ban nga countries. If ever dunay ma-monitor nga gikan nag-travel at mga countries nga gina-mention na gikan ning mao nga virus instructed na ba ato mga birds kasi ang yan lang himuon o asa man nila dadon o if ever naay mga ma-monitor dyan sa barangay? Sa kamuluming orient sa mo ang birds pero ang BHW sila pa lang instructed na sila na kung naami ma-monitor naman pod mi kaya dapat hospital facility naman. So ang hospital naapod sila isolation dito na mo sila ibutang ang sa Dunya o sa Mars. Sa barangay Mayor Jen na Actually, sa barangay, dapat mo identify si kapitan o barangay isolation unit, BIU. Nya, mo na nga, ato pang i-check pa na ni doktora o kung sa ito i-recommend sa barangay. It's part of your kuanpod ka nang checking o kasa itong area nga ilang gitanaw nga isolation unit. However, we really require, para di na ito maabot ana ba? Ako lang hanggang sa mga tao nga, kung gikan ka itong mga lugara, o nag-travel ka, nakakaubusipon. Quarantine na lang sa inyong balay ba? Self-quarantine. Kung yan na po'y self-quarantine na hitabo ba? Klaro na ito niya. Ang self-quarantine, dili mo pasabot, nakaka sa balay, tuyo ka ng balay, sige po kag-istorya sa imong pamilya. Dili, mao. Ang self-quarantine is, naagyo ka sa sulod sa imong kwarto. Hatdan lang ka og pagkaon. Ang naitabo manggod kay tibuok balay, gituyok naman pod. So ang sakit nga, kung simba ko pala yung nagdakag sakit, nadahatag po na nimo sa entero pamilya. You also, correct me if I'm wrong, you also don't eat together with, correct ba ko, Doc? No? Kaya murag mo ito na-mention nila nga, pag ang self-quarantine, that is really, you're in your room. Quarantine, good. Hindi ka pwede magawas. So ako hangyo lang, maunay buot pasabot sa self-quarantine. Naman nag-self-quarantine daw kuno daw, ganing gawas pa sa garden. At tulay klaro kung sa self-quarantine, o ka na ang self-quarantine. So kini mga gikan ba sa, especially itong mga Chinese bitaw ma'am, nga naadinhi karon mura mo na sinati na sila hinoon og discrimination kay lagi kay pagkaan nga gikan sa China, kuan kahadlukan na dayon. So unsa po imuhang matambag sa itong mga kaigsuunan nga mo po ilahang kuan ba ilahang pagtratar ini mga tuhan? Okay, first, kung kana mga Chinese na din ha since last year pa, wala siya mimbiyahe. Remember, one of the criteria sa Ncov is ang iyang history sa travel. If naabot na yung taon na 2 years ago, 10 years ago, wala na nagbiyahe, wala na ming uli sa China. Ayaw, yung taon ninyo i-discriminate. Uy, that's unfair. Nagani uban nga, even Filipinos who have traveled, but these are not Chinese. I-quarantine na ba? So, let us erase this. In fact, President Duterte is asking the people not to discriminate the Chinese. And then, i-discriminate naman ang ilang kanang pagtagad, bitaw. Makakita lang og singkit, puti, sahag ka na ni China. Hindi ka nagkuko. Pasa, basig, pila nila katuig, anang lugar, awa na naibiyahe-biyahe padulong sa China or Hong Kong. They're not supposed to be discriminated. So I ask the people,
do not panic, do not discriminate against the Chinese. Maulagi. Tinood yun na, tinood. Mayor, ako concern. Tapos na kay Dunga ka na. Concern lang ko, di ba, kay nakita na ko nga posibleng aning lugar, posibleng muabot amang sakit. Nga naman, bibuni siya, sininggitay, unya, karon kayo, wala tayo gihimo tali sa barangay na sa Bulangan. Daghang kayo mga tao niya, mga kwartaan, siyempre, na dito kay mga sa diha, napatay magi or gihimo nga, kanang matabangan po na doon sila nga, at least, wala itahon mahitabo na napita. Una, balik ko na ko, COVID-free ta. Province COVID-free. Pero dili ta TB-free. So, kanang yung Bulangan, I'm sure wagi COVID, pero TB na. Karon, pangutanan ako ninyo. Si delikado. TB o kanang COVID? Sa tinuod lang. Ma-prevent pa nato ng COVID. Pero ang TB, ongoing na naroon. Yan, sige, tagkahadlo ka ng COVID. Sige, tagkahadlo ka ng Ncov. Actually, kahadlo ka na to, TB. Ingo siya correct yun. Mas hadlok pa gani, dengue. Dengue, TB, mo na hadlok. Pero mura mahadlok ng mga nasbulangan. So, moingon ako sa ako katabang nila. Lisod mo kay ako pong isulti nga, undang mo sa kuan, kanang pamulang. Di mo na sa mangundang. Hala, maghimo na tag declaration form tigali. Kay base kani mga ning tigbulang gikan og China. Produda po ko. Pero anyway, the declaration form is another way of checking. Kay they don't have to converse man sa tao. Ila namang ihatag na mo na among iagi sa tanang barangay, muhatag mi og form, declaration form. In fact, ang Purok Service Unit muhatag pud sa tagbalay copies of that kung in kaso nga mo attend siya anang mga programa muna na ihatag niya kay murag, di ba? No ID, no entry. No declaration form, no entry. Kaysa kami sa Manila, giinang gyud kong may, ma'am, ipadala gyud ko no ang declaration form, ma'am, kay dili pasudlon o dili muhatag sa declaration form. Just imagine, mayor ka, governor. Di sila mo ilag governor, mayor ka. Wa kay declaration form, you cannot go inside. Walang palakasan. So dire, ingana po na, gusto nimo, pwede po, mo-suggest sa Bulangan. No declaration form, no entry. Entry na ba po? Okay. Yes. Ang physical nga form sa among declaration form, amo lang po ihatag, ipariso pa namo. Ingan, itsura. This is a health declaration form nga imo ning isubmit sa kada meeting atenan nimo maghatag ka ni ana. I-require na namo DepEd, all educational institutions when you have meetings, when you have convergence, conventions, we require you now to i-appeal na siya o i-require sa inyong mga visitors na ay declaration form. Dili mo na angay kahadlok kay ano, mas makatabang pa na noon nila kay madali na ito matrace. No? Okay. Kung pakyas sila nga makahatag ni declaration form, ma'am, nabay mga sanctions sa ila? Dili ka pasudlon. Dili ka pasudlon. Di ka paapilon sa meeting. Before na ko ipasa ni Manuel, ma'am, kaganina, imong naisgutan na, ana magutay ganun na, SARS, MERS-CoV, kinini ang karon Ncov. Pero dinhi sa Ncov, ma'am, nga grabe murag ang mga tao ba? Ang mga tao nga murag nalisang kay niini. O sa imong take niini, ma'am, ganun karon ang grabe. Nalisang ni sila kay tungod paspas iyang pag-spread. Okay? Okay, I'll tell you, this is now, unahon ko si SARS, ha? Tanawan yung CFR. Ang CFR is case fatality rate. That means the rate na ang namatay ba? No? Tanawan ninyo asay pinakataas. Okay? SARS-CoV, this was in 2000. Dili ni akong record, ha? Record ni sa DOH. This was presented by Secretary Duque. SARS-CoV, 2003. Ang cases is 8,908. Kanina na siya tambal. Okay. 744 deaths. Ang CFR niya,
case fatality rate is 10%. MISAMIS, 2012, ongoing. As of now, we are still battling with MISAMIS. However, na naman siya treatment ang MISAMIS. 2,494 cases. 8,908 si SARS, ha? Si MISAMIS ongoing, 2,494 per tanawa. Sa 2,494, 858 ang patay. Taas, di ba? So, yung CFR is 36%. Deadly gamay si MISAMIS. Mas kuyaw si MISAMIS. Let's go to the 2,000 Ncov or COVID. Ongoing ni siya. 37,558 as of 4 days ago. Ningsaka ni ha? So 37,558 as of 4 days ago. Ugma, 5 days ago na. And there are 813 deaths with 216% CFR. Wa mo ka notice, mas grabe ang spread sa, grabe ang pag-spread, virus sa Ncov. But not as fatal. Not as fatal. MERS-CoV is more fatal. But tungod nga hadlok ta kay mas paspas siya ning paspas man ayan takod, no? Paspas yan takod. So mo lang ato is i-contain lang yun ang iyang mobito to ga lockdown ang mga countries karon, borders, boundaries, ipang lockdown yun kay para di lang yun mo spread ang virus. So just to tell you, there is no need to panic in the sense that ang Ncov, kung nakay ubo, itreat mo po ka sa imong ubo. Kung nakay hilanat, itreat po ang imong hilanat. But ang ila lang yung aim, ana, Doc, di ba? Di lang yun maabot og pneumonia. Mora mong ginaila, nga di ka maabot og pneumonia. Si ubo, si sipon, hilanat, matreat pa man na. Pero di lang ginila paabton o magpneumonia na gid ang tao. Okay? So, I guess I've given you that data of katong sa tulo ka viruses na abot sa ato. Dili sa ato diri ha, sa kalibutan. Nakatampo po niya ni ma'am ang social media, maong grabe ang pagkalisang sa mga tao. Mo lagi, grabe kay pag-spread out sa fake news, no? And then sometimes you take Bible truth, ang nakita na to sa Facebook, mingutang, what's your source? CFB. No, the source should be DOH and World Health Organization. Those are the only two sources that we must believe in. Okay? No other source. Dini sa Tangub, ma'am, nabatay designate mo matag. The City Health Office is designated by the Department of Health to give the informations. That's why we are all here, to give that information to you with Dr. Abiete. So, from time to time, siguro, kung ipaabot si Doktora ng mga informations, she will be calling also for the media to... Last. Dok, kanang naay Ncov, nganong matban mo ang virus, no, akusog kayo. Unsay, kung naakaan sintomas, din naka naaning Ncov, unsay bation ini nga mamatay man yun? Actually, ang sa Ncov, ang iyahang symptoms, kanang parehara sa flu nga, hilanat, ubo, sipon. Ang problema lang sa Ncov kay, mapadulong yun siya sa worst cases like pneumonia, katong severe jud nga pneumonia, and the worst, kidney failure. Dito jud siya mapadong kung dili maagapan. So, mo na nga dapat, para na ni sa tanan, pataas na to ato ang resistensya. O kanang inom lang jud kanang nagtubig kay fluids man. Kay virus man god self-limited ni siya. So mga 4 days, 5 days wala na siya. Normal nga virus mawala jud na siya after 5 days. So maragod kita subawan mga 5 days mawala man sipon. So pero aning sa Ncov kung dili nato siya sa term pa ni ma-stop mo padulong jud sa worst cases mao na to katong severe pneumonia. And the worst pa jud, mag-kidney failure. Mao'y kahadlukan na to aning Ncov. Okay, para sa pangutan na Mayor, klaro kayo nga ang barangay doy dakong rule, no, aning
aron nga masumpo or malikay ta diri sa Tangub. Siguro unsaon pag nga palitan dunay barangay nga dili magpakabana, dili mo buhat sa ilang tahas. Unsay kuan man ninyo Mayor? 100% we will really call the attention of the barangay, and then nagitay measures simuna na nga they will really pay for it. In fact, I told the barangay kapitan bago lang karon no na dako kay sila role appeal ang mga katawhan. But it takes two to tango. In other words, we cannot blame it all to the barangay officials because if ang tao mismo dili siya magpa-commit sa proseso. In fact, pwede gani magpatawag tag police, di ba? Naman na sa atong kwanon, nisulti po si Secretary Duque. Pag hindi maniwala yan, ningon si Presidente Pod, patawag police. Hala, papriso na to na. Pero problema po, managan po na mga papriso dito. Pero we have that measure. Na anay measure nga forcefully, pwede gid siyang kuhaon kung di siya mo submit sa proseso. So in fact, maski yung saon tingin sa barangay kapitan, kung dili gid mo submit sa proseso ang tao, mo like na, it takes two to tango, then we will now force that person to commit himself to the process. In the same way, even the barangay officials will be forced to commit to the process. Mayor, good morning, and siguro this puta sa unahan no sa langhisgutanan about African swine fever, especially nato ang city agriculturist. So ako alang pangutana siguro any of the two na lang siguro no. Kung ang uban man gud ang mga kasikbit nga mga probinsya, namely ang MISAMIS Oriental adunay nagpahigayon nag-lockdown sa ilang pork products nga mo sulod sa ilang probinsya. Nagpahigayon ba punta aning lockdown no alang sa preventive measures na lang dinhi sa to ang city, and then unsa ba ito ang gibuhat para mas or dili maksulod gyud ang ASF ni sa to ang city? Doon na may mutag sa tanan ang national government through the Department of Agriculture o pinagi sa Provincial Veterinary Office gi-adapt yun yung gitawag o BABES, acronym ni sa ban imports, avoid swine feeding, block entry sa international ports, educate people, and katapusan submit samples ug naaman gali mamatikdan. Adtong Lunes dunay ginahimo ang provincial government nga meeting against sa ASF. September 26 gitawag pud mi ani dito sa Provincial Veterinary Office. Og sa akong eksperyensya adtong miaging Sabado naa natay gitawag og gi-block na nato ang liluan og ang sa pangdalaga. So mag-agi na kita quarantinas ron. Gani miingon ang Bonifacio kagahapon sa among meeting dugay kayo kung musulod ka og liluan. Dugay kayo ang pila tungod kay moagi gyud ang tanang mga tao. So ang provincial government animoy naghimo gyud og lakang aron nga dili makasulod ang ASF diri sa ato. So lockdown na ang entry nato sa baboy gikan sa Zamboanga del Sur ug sa Zamboanga del Norte. Kagabi naay nagpalusot sa liluan, nagdala og baboy, walay permit gikan sa Dumingag. Wala kasulod. Miadto sa opisina ron unsaon kuno nila. Actually dili man na trabaho sa agriculture. Adto nas quarantinas tanan. Ang certificate nato gikan gyud sa quarantinas. So dili ang agriculture mo'y muhatag nga kanang imuhang baboy nga dalon dito sa gawas di may makahatag, only ang quarantinas ana. Kaduha sukad adtong September 26 na natay gibutang mga signage diha sa ato ang courtyard ug sa ato ang Agora Market against ASF. So inaan lang gyud di gyud na makasulod diri sa ato kung ang ato ang quarantinas higpit gyud nga dili gyud ipasulod. Number 1, karne,
ikaduha baboy nga buhi, ikatulo kana gyung mga processed foods, longganisa, ato ang suriso, ato ang maling. Kay gani usa ginas problemahan ni Secretary Piñol sa Department of Agriculture sa una nga nag-campaign na against ASF pero ang mga maling makita gihapon sa mga groceries nato gibaligya. So ang preventive measures nga ginahimo sa syudad na atay IEC education information education campaign through sa ato ang mga barangay meetings sa ato ang mga technician, and then ang ato apo mga technician gi-train yun po para nga og unsay precautionary measures nga mahimo against ASF. Pwede na ko idugang. Ako lang hangyo sa mga tao ba, kung natin backyard bitaw nga piggery, we asked you nga di mo mapakaon og lamaw. No? We discourage that one good. Na gitaw nila nga soil feeding. Mga biya ba? Most of the time ra ba kana kung kuan daot na bitaw niya pakaon pag yun nato discourage gyud na kay dito sa Davao Oriental kung asa nagsugod Occidental, Davao Occidental, dito mo na nakitaan, it was not in the commercial farm. Pero kabalo mo kisay nagsuffer ang commercial farm, pero ang sakit nagikan sa backyard piggery. So naman sa ligitaw nga 1710 protocol, within the 1 kilometer radius, kung asa ang epicenter, no? Then 1 kilometer radius, tanang maigo na sa 1 kilometer, ipapatay ang baboy. So, I hope ba nga kitang mga katawhan, just because nag-lockdown ta, it doesn't mean nga dili, walay mahitabong African swine sa atong lugar. Mahitabo si bako palayo na kung dili puta mo amping sa cleanliness sa atong piggery. So I think mas naamoy knowledge as to the upkeep sa atong piggery, din na especially sa backyard. Di na ba nagsugod. Ako lang kooperar lang yun ang mga taga-barangay, no? Kooperar lang yun ang mga taga-barangay. Ako lay puno. Di man yung kalikayan nga mukaon tag suriso, longganisa. Dayon number 1 yun kung naatay mga baboy atog yung susihon kung disanigikan. Kay kung gikan gali ni na naman gyud Mindanao sa Davao Occidental. Kung gikan gali ni didto gipalusot unya gilawog po natos baboy pagkahuman natog kaon atong nahabilin. Maunay tendency nga ang isip manakod. So virus ni siya, wala gid ni bakuna o walay tambal. Number 1, atong ikaawhag sa ato ang mga mag-uma, katong mga backyard racers, kinahanglan yun nga moadapod ta sa sama sa kubi. Na atay putbat, igsulod nato sa atong mga farm, dayon manghugas gud ta, kay aron malikayan nato ni. Pero ang number 1 yun nga motakod ang ASF, katog yung mga swill feeding. Maogid na yung number 1 nga mutakod ng nasa. Okay. Sir, unsa ka siguro ninyo kini mga nasa mga department store na to, labi na diri sa Miss Ok, kini mga ginabaligyan lang mga longganisa. Siguro ba nga di nagikan sa uban nga lugar, diri ra bagid sa ato adri sa Miss Ok ra ba nga mga produkto? Actually, gyud tungod sa kahinay sa response ba sa ato ang government, September 26 nagsugod ng information drive diini, dayon dugay kay na-establish gumikan sa kwarta pod, walay pundo, and then gihingusgan yod nga kaning nga dili na makasulod karon sa ato. So kung naa manggali ni kay lockdown man, di mapunta kahatag og baboy ngadto sa Sabanga del Sur ug Sabanga del Norte. Gani problema ni karon sa mga racers nato address MISAMIS Occidental. Mga contract growers sa San Miguel Corporation, di na gyud kagawas ang ilahang baboy. So lockdown man. So ang mahitabo niya,
ang ato ang industry sa ato ang baboy, kita na mulay mo kaon diri sa Misamis Occidental. So ang gikahadlukan nato nga ESF ato gyud nga mga kuan kanang karne or gi-process nato diri ra pod sa sulod. Gawas kung ay magpalusot pero usahay man gud miagi man gyud ko sa liluan atong Sabado. Ang mga private vehicles dili gyud stricto nga gi kuan. Mao ginay number 1 nga kay ang mga private vehicles kung nagdala og pananglitan longganisa gikan og pagadian wala man. So mao ginay number 1 unta nga dayon i-appeal pod unta og agis quarantinas. Ang gipaagi nato didto kay ang pasahero raman dayon ang mga nagsakay sa private vehicles wala man gina paagi sa quarantinas. But pasabot na yung kakulangon gamay, yun ana. Naagi na kakulangon diha sa ato ang Provincial Veterinary Office nga tanan gyud unta kay kung gusto ta nga dili na mosulod sa ato ang probinsya, kinahanglan gyud nga ang tanan moagi sa quarantinas kay muadto ta og Bukidnon baya kita wa man gyud pilion didto, ma-private or maunsa. Dan ta experience mo nako na atong Sabado wa mi gi-appeal og palinya. Itaas magaglinya ang pasahero. So, muna kakulangon, karon na atay empleyado nga miatin sa meeting po to sa MISAMIS Oriental sa El Salvador City. Bahin gihapon to sa ESF, Prevention and Control nato sa ESF. Sir, additional lang gamay, sir. Ingon sila, sir, nga kay ang lamaw man di magid ang usang makang sakit. How about if ilang lutuon ut balik ang lamaw o sa ipakaon? Pwede ba mawala? Actually gyud ang virus bisan pag unsaon nimo ukuan. Ang boiling point bisan pag i-reach nimo og 100 degrees centigrade dili mamatay. O so ang iyang kinaiya gyud bisan pa imuhaning ibutang sa freezer nga moabot og 1,000 degrees centigrade, dili pa mamatay ang virus. Mo na iyang kinaiya. So, kung inani mo ato ang tamdan, walay chance nga mamatay ang virus. So, natural, o gato ng lutoon, kadyotra kayo, igo ra mo bukal og jutay. So, ang mahitabo, wala na to gipatay ang kagaw. Okay, so thank you, sir. And naghantang mga activities no sa kining February. Ma'am Jen, kinini ang ato ang preparation sa Ncov, ang Tangub na amantay mga tourist destination dinhi apil ba pud ni sa ato ang gi pangandam. Yes, of course, no, kahit tungod na aning nahitabo, siguro di na to, ang uban din nga wa kabaluan ng declaration form, you will just probably have somebody mangutana nila mo aning kuana lugar. So siguro of course the city councilors here present tahasan po ninako sila, you have to inform also those that needs to really do this one. Ang sa barangay po nga nailan na nato nga asang area nga tourist destinations, we will also do the measures para ma-prevent, no. Okay. Okay, thank you, ma'am. So siguro ubay-bay nato na isgutan mahitungod sa Ncov and ASF, no. Ang February, ma'am, ato na ning kining pa mo sa higayon ang February sa kaganina imo na nga na announce nga wala na giyoy stadium light show karon. So unsay may tabo any activity that I cannot control on the part of the crowd that's coming in. Kana wala ko kailaba. Unlike kung internal activity lang nato dire, pwede na siya. Katong among sa anniversary queen tingali, pwede na kita barangay raman po na. So, wala may problema ni Ana. Ang katong sa atong local nga mga activities nato, pwede ra. Pero kani magong stadium lights, it's a different kind of activity. Okay. This is just one of the things na, the downside of Ncov and also kaning any virus that comes in. Ang mag-suffer ba yan, no? Actually is the tourism industry and also the travel industry. Kung mo ka notice ning mo barato man gining gasolina ron.
because there are now lesser people to travel. Muna si Presidente Duterte karon is encouraging local tourism. Nakakuan mo ganiha, kagahapon gani, ni-encourage niya si Presidente. Dili na lang ta sa Pilipinas, magtuyok-tuyok. Pero maski pa tuod magtuyok-tuyok sa Pilipinas, because you know, the industry, the tourism industry has really suffered a lot. Pero dili ta mo suffer kung remember sa una, nahitabo naman po ning daw ng atong tourism, kinsay nakatabang, mga lokal, mga Pilipino rapod, nagbiyahe ay ta dire, nabuhi ang atong ekonomiya sa tourism. In fact, mananingingon nila nga, mananing panahon pod nga shine na pod ang atong mga sariling atin. No? Dapat dili mag-uul po ng atong mga tourism industries, mga restaurant, sila mo unang maapektuhan, luoy baya, mga gagmayng tindahan, sila may unang maapektuhan. Pero kung magtinabangay lang yun ang mga Pilipino, para sa gingon ni President Duterte, let's help our country. Kung na di sa tamo biyag abroad, di sa atong lugar. Pero maningkamot po nga, let's make the place clean. All viruses starts with dirty places. So, ako lang hangyo, as we go around, let's keep also the place clean. Maski dili to nato syudad, mga to ta sa laing syudad, dapat dili po nato hugaw-hugawan ang lugar. And secondly, hangyo lang po ko sa mga tao, when we eat, katong gingon ni Sir Binondo, especially pork, mutana na gidata, asagi ka ng source. Unya, sakto ginis Manuel, di na gyud logan o kanang so lamaw. Di lagi na to in English no kay mo sa kasabot atong soil food. Di ba Bisaya na lang lamaw. Kay kato one time ninyo tag, do not feed your pigs soil food. Okay na di kay lamaw ra man to ato soil food ra man puy gidili. So Bisayaon na gid nato. Bawal na gid ng lamaw. Adi ta mo yung discourage, gibawal na gid nato ang lamaw. Okay? So, maura tingali ang among masulti unless our city officials are here also. Pagpakita ra gini nga gisuportahan gid nato ang programa ni President Duterte ug sa awhag pod ni Secretary Duque bahin sa pag-prevent sa pagkalat ni ining mga virus. Okay. Thank you, ma'am. And I think nakaidugang doc. Okay. Sana. Okay, so ana sa DepEd. Education Committee Chairman. About sa mga schools, katupit ang mga nabutang og alcohol. Okay. Actually, apart ni sa mong meeting unya, after this conference, mag-meeting me with DepEd and all the educational institutions, we encourage even the private schools. We encourage that you provide the things that is needed for the hygiene of your students. One is the washing area, and then soap, and then, of course, alcohol, especially on areas. We also request all the educational institutions to sanitize the areas na frequent sa mga bata. So, permi na, amuhang yun ang mga utilities ninyo, na kung asa tong area nga perming adtuan sa mga bata, mo to siya hourly sanitation. Dili ba daw kuno kuan kada bayrom daw kuno ang flag ceremony? Wala ba tayo yun na? Wala pa kung naabutan puntuha, pero we'll see. Amo sa nang i-meeting kung unsa may ilang action ana. Ito no, nag-converge mo sila ana, pero mas init. Actually, ang ang virus, di mo kayo siya mabuhi o open air pod, di kayo na siya mamukan. Okay. Thank you. Makutok kinatibukan sa ito ang
press conference at pasalamatan itong mga kabanan sa media from DXCT, DALIT TV, and from DXDD. And of course, ang si Tangub City Mayor Jennifer Tan, ato ang City Health Officer, and ato ang City Agriculturist. Of course, ang mga sako sa sangguniang panglungsod. Kinsa niya karon haron na suportahan usab ang lakang sa atong lokal nga kagamanan aron usab nga mohimo og mga pamaagi haron mabatukan ang Ncov. Salamat sa Sir W. Mobuang, ang inyong moderator. Daghang kayong salamat. Maayong adlaw sa tanan.